Ari tang dapita, no, murag ganahan naman tagtan-aw sa atong kamera ani. Kay murag ganjang-ganja sa sarili tayo dito, day. Salamat sa makeup, foundation, charot. So, ang kauban is si little girl. Unsa nga ni mo, bebe? Divine? Divine. Divine. Ah, so ang iyang name is Divine. So, kauban na siya sa Divine. O dili di ay kuwagag di. So, Divine. Ang apelyido ni Bebe kay ano gud siya, anak ni siya sa barkada sa may gagaw ni Darling. So, naguban mi og pangaon. Yummy sa McDo, guys. Siyempre na may bata. Pero fave po na ko ang McDo, guys. So, ngaon mi later. Yeah, nag-order na po naghong ate ato, guys. Dung na sila. Mami.